balog-balog at tingali ito. Kita nagbadjeng, jalan na ganun ko ano. Kuan asya. Kanang abubukay. Abubukay. Abubukay bang tanong diha. Badjeng nagot. Abubukay gani. Oh, lubong ta. Mga kalunsad, mga kararuaw nila. Desbisa na kulapo. Oh, nakakaidas na kulapo. Maron. Lagi di eh. Sila na desbisa kulapo kay pala inom ako. Yan ang dogon man nga. Kada bisita niya kulapo ba ya? Muna inom desbisa kulapo. Kulapo. Sama to. Balik kulapo na bilin. Daghan jud ay kulapo. Nah. Namatay pa niya painom pag kulapo. Kani pang selingan nila dire. Manginom ay po ni kulapo. Punya, ikaw, wala mo kagadalag kulapo, basi minom na silulututong. Usa ba di ilim na ato dai? Usa ba ilim na? Oh. Kulapo. No mo kagadalag kulapo. Ada. Ino pa na silang minom. Dili na minom. Tatay? Tatay na yung bisita. Bisita. Iipon naman ko ng tanah di ano di ay. Ambat si Erning. Kada ko dito. Si? Balog-balog si Erning. Si Erning? Si Jiri. Naman dia po Jiri. Tala daw ato dang doon. Ada. Layo na. Nya Berji. Ta ato doa ta dato. Kuha ng bulang isa ka buok. Yan dia. Tara, ato na ta. Ha? Tata. Mato na ta? Dito agi. Ha? Dito agi. Ay, balik ta sa wagi. So, kalayo na ato? Ano ta surkatan na. Tara. Ano ni alig mo tiliw ni? Hindi lang na si ano, ang bajang mo, pati na taas ah. Babayin nyo mga guys. Ano yung malingon? Eh! Gano'n ito rin, pakong-pakong ta dire. Asa marabot mo agi? Sus kong binuo ko. Bukan yang cut pa ta? Tanaw warong cut oh. Unsay ngalan? Rogelio Orim. Rogelio Orim.